Ever wonder how parents can whip up a heavenly vibe at home? It's not rocket science. It's all about turning the daily grind into an adventure. Detox, pillow forts, or just staying in the living room. The possibilities are endless. But what's keeping the magic at bay? What hurdles are parents facing on the quest for homey bliss? Families worldwide grapple with numerous struggles. Daily, we're inundated with stories of discontent that have significant ripple effects. We find ourselves consistently asking, how can we foster a true heavenly environment at home? Transform your space into a heavenly experience at home today on Good Morning Pastor. Good morning once again mga kapaglaom, and ato sa makauban ang atong pinalangga nga presidente sa Northeastern Mindanao Mission, walay lain Pastor Max Dante Obos. Good morning Pastor. Good morning, welcome Pastor. Good morning, the board of you. Salamat Pastor nga wa jud gani balibad ba. Basta naa ka diri, wani jud ka sa panimbaya. Praise the Lord no sa mga sa mga pastors nato nga always you'd willing. Yes. Pastor, ang atong topic karon ba is heavenly experience. Unsaon man ato ni Pastor pag-cultivate nga mahimong heavenly atmosphere ang atong mga ang atong sulod sa panimalay sa atong matag pamilya, Pastor? Before answering that question, I just want to remind all of us, including our viewers, of course, Charm, about the word home. Mm-hmm. You know, the dictionary defines home not only limited to a building, but it is a place, no? Dapit ba nga din? Dito nagpuyo ang tao. So I just want to, for us to have a heavenly atmosphere, kinahanglan gyud nga atong papuyon ang Ginoo dito sa place, no? Dito, so kay nganong kinahanglan gyud a home which is the Spirit of the Lord resides, atong makita mga kaigsoonan, that's a little sweet heaven here on earth. Muna nga di gyud na to naa dito ang respect og ang love, magpabilin, it will be continually isang cultivated. Isang daghan ng mga differences, Pastor, no, na agyod ng love and respect. Correct, correct. Yun man, og imo nang ipadayon, yun, ipadayon imo, mayingon ka nga, no, I can surely say nga, no, there is no place like home. Mm-hmm. Ngano man, nindot kayo ito ang gugma og ang pakigdait og respeto sa usag-usa. Ingon nila Pastor Bawing nga kung ang bata daw mangitag way nga makagawas sa balay, dili na maayo ang experience. Pero kung naa siya sa gawas niya, sige siya gunahuna nga muuli og balay, that means happy right. Siya. Yeah. Happy siya. Pastor, kanang unsa may hinungdan nga labi na sa bana og asawa nga mahimong malipay yung langit nung panimalay? Kaya makahinder dito Pastor ni langit ana. Nung kwan. Sa ito pa, makababag. Makababag. Of course, there are many factors actually. Siguro mo, isgot lang ko gamay. Siguro, discontentment, infidelity, man ka nang gitawag na ito, no time for bonding. Atong isgotan ang una, discontentment. Kaya magsugod na ganing o pangita o... Wala. Kaya magngita na ganing o dili maayo, huwag nga... tambok maka oy daga marigdi na mag muran man og law daga na ana kana ni Pastor part na siya yeah, sugod na sugod na after that tugod kay di na pod ganahan ang yang kaubanan sa kapika sa kinabuhi kay sige na man lang ni panaway nako so wala na time wala na time so kung wala na time infidelity mo come in mangita na nag mao na naiwi nga makapangita kay gipangita naman niya ang mas sa iyang ipangandoy. That's correct. Kaya ngayon, masig na siya nakita daan. Ito guwapa. Ito man ako ang asawa. Pag siya makumpare na dayon. Well, labo ito, Pastor. Nga, panglabas na dito, Dad. Panglabas na dito. Apil kaya po na. Sa ito, Pawing, as akong nakuha kang Pastor, no, para malikayan, nga dili happy ang Pinoyanan, is ang couple mismo, mahimong happy. Yeah, correct, correct. Sa akong gingon sa una, dili mahimong malipayon ang usa ka puloyanan kung wala ang Ginoo sa ilang kasing-kasing. So, let's invite the Holy Spirit to come, not only in our home, but in our hearts and in our lives. Ug ang fruit anang Holy Spirit, ngayon ni Pastor,
Mahigugmaon ta. Bisan unsa pa ang mga figura, bisan unsa pa ang Indonesia charm. For example, ngano magbuhat magko dautan nga naamang koy Ginoo. So sa ato pa ini kakita niya nga manay mas guwapa sa iyang asawa, makaingon nga well, guwapa siya pero mahigugma pag ito sa kong asawa. Unsa mga activities pastor that the family can experience together para ma-cultivate ang happy family? Yeah, for me, it's family bonding actually. Family bonding, nakita na to bisan simple lang, quality time ba? Bisan simple lang nga pagkaon, simple lang nga lakaw, asa dapit, uman uban ang pamilya, uman makita ni mo nga malipayon sila. Kanang nakadumdum ko, gishare ni Pastor Miljoy ba nga, every Friday evening, murag na sila'y showdown sa ilang pamilya sa pagluto wing. No, wala, nice po na, no? Nga ka nang, ikaw na po luto ka ron, i-show ko sa imong na-learn nga skill sa culinary. Or something, kamuwing, biking ay yung banding, di ba? Manglupad ni sila, Pastor. Okay, sige ko kakita na. Pastor, diba? Bike mo gapon ni Pastor. Bike na sila. Sa ilan ni Pastor, siguro, is there, kung namoy appointment, Pastor, kauban mo sa iyong pamilya. Yeah, amaw gina akong ginahimo. Bisan pa nag-teach ang akong asawa every Friday, uba na akong pamilya kasi mi dapit dito mi man gawas ni ana sa among trabaho nagi time para sa amo tagaan gyud og panahon time pud sa asawa og bana kay dili pud ta dapat pasuno usay ma-tied up man gud ta sa responsibilities man lang kanang sa ang ana sa family bonding kita na to nga mao nay panahon nga ato pong may balaan og unsa ang naa sa sulod sa atong mga kabataan. Yes, kay wa naman tay mangutan na unsa na sila pero sa diha family ana ma-check nimo kumusta naman di kasi imong uyab ha kumusta naman ka kay kasagaran na ba mga kabataan karon maghikog lang kay ngano man kay wala kabalo ang parents wala kabalo parents tungod kay wala sila family bonding kay mo busy kay ko ikaw na mama na lang nimo papa na lang nimo mao na rason for me family bonding is number one. Nga murag maka contribute sa strengthening sa relationship sa Pastor, kanang langit nung kahimtang sa pamilya, unsa ang pagsulod ana? Sa akong gisulti nimo, kanang langit nung puloy-anan, mahitabo lang na siya akong nagkayuo sa ta. No, kay it is very impossible for us to have a heavenly home kung wala tayo pagyuo sa. Lagi. O kung, for example, okay lagi tayo sa banag-asawa, pero sa atong mga anak, wala po. Wala po. So, unsa man pagtawag na ito, gamay nga langit ng atong puloy-anan. Di ba? Kaya pagtawag sa misis, yes love, right kita, Pastor? Yes love. Yes love. Paglaba rito, yes love. Actually, kanang respeto, Wing. Kanang respeto, nagdepende na sa ato kay, nagdepende man na sa atong gisunod nga panggobyerno sa atong puloy-anan. Okay na yung sistema. Patriarchal, matriarchal, equalitarian. Actually, na yung mga pamilya nga, ang asawa mo ay Commander. Of course, atong sabto na kay, siguro very weak po ang iyang partner. Kung ihatag sa iyang partner, walay mahimo po ang ilang pamilya. So atong sabto nila, balance, yung mga balance sistema nila. So sa ato pa, Pastor, walay formula nga dapat ba na regular asawa? Of course, kaya, it should be equal. I mean, yeah, equal yung gina siya. Man, imong yung sabto, ugun sa inyong sitwasyon sa usag-usa. For example, murag lisod man kayong bana mao isaligan kay murag wala ko gyud pod lang ug una dito ihatag nimo ang kwarta ni daurot so mo compensate ang isa sa kung unsay kulang kanang pagingon sa bana chan bang manglaba sa tanduha kamo duha manglaba. Okay, basta lang, di ba? Pastor, ganyan ako nisari. Sige, okay. Meaning, Wayne, ka nang kapanglaba. Okay, see? Okay. Kung na-prove din naman ang kapanglaba, ginisari. Okay. Actually, ako ganimang laba. Laba lang yun. Luto. Luto. Gusto ko. Uso na ba yan na ron? Kada sa akong bana, nga mo yung mulaba, huwag muluto. Okay, Pastor. Bato ganun to, maintain peace and order. Pastor, natay, ginatawag ko responsibility sa parents. Unsa man po yung responsibility sa anak? Okay. Ang kaning pagkamahimong heavenly home, dili lang na responsibility, dili lang na nag-rely sa mga ginikanan. Of course, natupod sa mga kabataan. Kanang ilang responsibility and duties. No? Kanang pagtudlo nila sa house chores, sa ilang mga, sa ilang respeto nga to sa ginikanan. Correct. Ang tanan nga nalambigit mga binuhatan nila, ng mga maayong mga butang, mauna siya makakontribute nga to sa kalipay sa puloy-anan nga mahimo nga usa ka langit. Lagi. No? Kay
ingon ani mo ni ang panimalay nga di malipayon dili na langit. Correct. Maura gyud siya kay ang langit. Puno gyud. Ang kalipay na agyud diha. Kung dili ka malipayon kanang inyong puluyanan dili langit. Pastor, parents are watching now. Children are watching now. What can you tell them? Ingon ani lang gyud. Dili gyud tanan success naganing usa nga ni duol na ko nga pastor. Maayo man mi nga gidikanan pero ngano man na may makabataan ngayon nani. But that's biblical. Ako lang ikasulti ninyo ang Ginoo na sayod sa atong intention, ang ako lang imbitaron lang yun na ito, kanunay ang Ginoo. Hoping nga sa katapusan, ang imo nakita karon introduction pa, or body pa. But later on, sa katapusan, nakita ni mo nga imong anak nagbagko. So ayaw gyud og ginikanan, ayaw gyud og undang o pag-ampo nga ito kanila. Kung naamagani mga problema, suliran nga na. Ato na yung imbitaron ang Espiritu sa Diyos, diha sa atong puluyanan. Amen. Amen. Thank you so much, Pastor.